Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang napulo kasugo ba balaod ni Moises? Karon daghan ang nagaingon nga ang napulo kasugo kuno balaod ni Moises. Apan unsa ang gingon sa Biblia? Sa Deuteronomio 4:13 mabasa nato. O gipahibalon niya kaninyo ang iyang tugon, ang iyang gisugo nga inyong tumanon, ang napulo kasugo o gisulat kini sa duha ka papan sa bato. Klaro kayo mga kaigsunan, ang napulo kasugo dili di ay balaod ni Moises kung dili balaod sa Dios mismo. Si Moises nagsulat og balaod sa basahon, mga seremonyal nga ritual nga balaod nga nagtudlo paingon kang Hesus og gibutang kini sa kilid sa arka sa kasabutan o Ark of the Covenant. Apan ang Dios mismo nagsulat sa iyang balaod sa papan sa bato gamit ang iyang mga tudlo. Timaan nga kini walay katapusan o gibutang sa sulod mismo sa arka sa kasabutan o Ark of the Covenant. Sa dihang namatay si Hesus sa krus, natuman ang tanang seremonyal nga balaod o wala na'y kahulugan, mao nga nahimo ng obsolete. Apan ang napulo kasugo magpabilin. Si Hesus mismo nagsulti sa Mateo 5:18 anto 19. Atong basahon, ang tinuod mao kini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, wala gayoy bahin sa kasuguan nga mawala, bisan pa ang kinagamyang bahin niini dili gayud mawad-an og bili hantod dili matuman ang tanan. Busa si bisan kinsa nga molapas sa bisan kinagamyang bahin sa kasuguan o mutudlo sa uban sa lapas usab, siya ang labing ubos sa gingarian sa Dios. Apan si bisan kinsa nga mutuman sa kasuguan o mutudlo sa uban sa pagtuman usab niini, siya labing dungganon sa gingarian sa Dios. Kay pinaagi niini atong mailhan kung unsay sala og masabtan nato unsaon pagpakita sa tinuod nga gugma. Si Hesus mismo miingon, kung gihigugman ninyo ako, tumanon ninyo ang akong mga sugo. Juan 14:15. Busa dili kini balaod nga mabugat, kung dili gasa sa gugma sa Dios. Usa ka giya aron magpuyo kita nga matinumanon og malipayon nga anak sa Dios. Igsuon tinaw ba ang imong nadungog ug naa kabay natun-an ug naa palihog pag-follow alang sa dugang pang mga kamatuoran sa pulong sa Dios? Si Pablo maingon sa mga taga-Galacia sa Galacia 4:16, karon giisip ba ninyo ako nga kaaway tungod kay gitug-an ko kaninyo ang kamatuoran? Hinaot nga dili. Tinuod nga ang kamatuoran sakit, apan kini makahatag kanatong kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.